lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgamak. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Sa dugay panahon nga kita nagkauban, ipakita mo ka na ko imong pagkabuutan. Magkuyog ta manimba, manuroy tag mga unsa mabugnong sinihan. Ikaw akong hagwaon, apan kalit lang gyud akong nakuratan. Wala ko magdahumaw sa imong batasan. Permi kang saputon, imo kong pakasadon. Kamera ang problema, imo kong awayon. Nagluson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgamak. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Mamisita ko ni mus balay kada gabi, aron ipamatuod true ang love ko baby. Bisan nagyampungad imong ginikanan, panigo arin mula ilat ang bukharan. But it's okay, akong gisabot ang tanan. Naalang yung kunay mo kahiubsan. Nakitan ko ikaw na ay laing kauban. Baka kung kang dako imo akong gibuwagan. Nagluson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgamak. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Tamis kaayo imo mga pulong, nindot paminaon kung ikaw mo hunghong. Ihatag kong tanan, ikaw ang gisaligan. Saway igong basihan, imo akong giluiban. Musulti lang taka kundi nakaganahan. Kusukay kang mutagop, di mo ko prangkahan. Gisakitan ko sa imong gibuhat karon. Wapakay ka, kaayo mong duklon. Luson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgamak. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Pagkapait palandungon ning gibati ko karon. Subo ang dugan ko kaway laming ikaon. Maglibog ko kung sayangay na kong buhaton. Di ko makatulog, ikaw huna-hunaon. May pagadto na lang sa bukid ko magpuyo. Mananom o kamuti kanimo magpalayo. Kalimtan ko na lang imong bugmang giahak. Bahalag maniguang, bahalag mga pahak. Luson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgamak. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Atuson ko na lamang ang imong mga giahak. Upaya kinindughan ko aron dili ako masgamak. Unsa may hinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igo nga rason imo akong gibiyaan. Gikan sa Bitok-Bitok Drama Productions. Ang pinakauna nga live comedy drama sa balat ng radyo. Ang drama nga way klaro pero makaangat sa ekonomiya nato. Ang drama nga makapapukaw sa kagahapon pero dili ka makamata kay bilar gihapon. Ang drama nga magsigi kag katawa kung masubraan dito ka sa mental mutugpa. Ani ana ang Gugmang Giahak. Gugmang Drama Edition. Drama Edition. Oo, dinala ko ni makaya ang sitwasyon. Baho kag ilok. Unsa, maura na nga rason.
gusto ka makipagbulag tungod kay giingnan tagagbahog ba maura na. Nabikil dayong ka, ayaw mo pagbuot. Ayaw ko ninyo buti kay hako ning kinabuhi. Magbuot na mo kung gusto ko mag-ML. Ayaw mo pagbuot kay ako ning kinabuhi. Ang tingog sa lalaki, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa babae, Bernie Bitok-Bitok. Ang tingog sa tiguang, Bernie Bitok-Bitok. Iya na lang tanan para dili kalas og budget. Directed by Bernie Bitok-Bitok. Og ani-ana ang tigbasa, ang Hilas King, ang baboy nga naay dimple. Way lain, Bernie Bitok-Bitok. Huwag kang maniwala dyan, hindi kanya mahal talaga. Sayang lang ang buhay mo kung mapupunta ka lang sa kanya. Iiwanan ka lang yan, mag-ingat ka. Dagdag ka lamang sa milyong-bilyong babae niya. Akin ka na lang, iingatan ko ang puso mo. Akin ka na lang, wala nang hihigit pa sa'yo. Good morning! Good morning, good afternoon, good evening. Yeah, murag karat akong tingog na. Bolero ka, Maing buntag, maing udto, maing hapon ninyo na. Maing gabi ang totoo Kung sa may oras na minaw karon. medyo nabubulol pa nga. Most damos, mi amigos, mi amigas. Welcome sa laing edisyon sa atong Pampa Good Vibes. Yan, Walay politika ni, way politika ha. Way politika, poros lang ni mga pakatawa. ika'y mabiktima. Welcome po sa Gugmang Giahak Live Comedy Drama with Bernie Bitok-Bitok. Iingatan Barag ulit tao kung tinguro na abida. akin ka na, Ay, love today. wala na Kumusta mo dalan? iyo. Tibuok, Mindanao, nga naminaw. Siraan ko Ato mga partner nga mga radio station, mayong adlaw, kanatong dalan. akin magduday. How are you guys? How are you? Sa Oroqueta City, Partner Radio 94.9. Sa Butuan City, 106.9, Radyo Katribo, Philippines. Sa Plaridel, 97.1, Mix FM. O sa Aluran, 92.5, Mix FM. Sa Nasipit, Radyo Servisyo 94.3. O sa Kidapawan City, 100.7 Tambuli Infinite Radio. Iingat Hello sa intanan diyan. puso mo Kumusta? na lang. Ang mga buhay-buhay. Ingatan ko ang puso mo. Akin ka na lang. Simulan na po natin ang ating seremonyas. Ito na po ang ating letter for today. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy.
Bitok Bitok. Maayong pagpamina sa tanan nimong mga viewers sa Bitok Bitok University Facebook page o sa tanan mga radio station nga nag-iri sa imong programa. Maayong adlaw. Ang atong gugmang giyahak giatod ka nato sa Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-Ashigo ka na, epektibong masaligan, huwag kang nambalatian. Sa Ashigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-Ashigo ka na, epektibong masaligan. Mag-Ashigo ka na. Ashigo Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Masaligan o epektibo. Mga ka-Ashigo, usa na usab sa atong igsuon nga nakagamit sa Ashigo Herbal Capsule ang natabangan og naayo sa iyang balatian. Atong paminawon. Ako si Rodelisa Pidisani, nagpuyo dire sa Tubod, Lanao del Norte. Ako mo testimony ko nga na ako'y sakit sa goiter, na paralyze ko, kay giatake ko sa stroke, 4 years na kapin, tayo na apo ko UTI, kuyawan ko, UTI ba ni siya or kidney, kay panghupong baya ko niya akong mga sakit. Dayon, nagpasalamat lang po ko sa kadaghan na pong sakit kay naay milagro gihatag ang Ginoo nga ginhimong instrumento ang Ashigo Capsule. Kay take sa Ashigo akong panghupong wala na po ka try og nang hupong tako, tapos ang akong goiter nilutaw siya nga toxic unta to siya, then nilutaw, then ang akong pagka-paralyze kanang murabitag manggahi na akong mga lawas sa na paralyze. Pero pasalamat ko sa Ginoo kay pag-take na ko sa Ashigo, hinay-hinay yung mga wala ang tanan. Gaan na akong gibati, dayon akong panit, dry kaayo, gibugis-bugis ko. Pag-take na ko sa Ashigo, dako kayo epekto, daghan kayo og kaayuhan ang nahatag sa Ashigo, wala na po manghupong. Normal nang akong paginhawa sa akong goiter, dahil dili na maglabad ang akong ulo every morning, gid na maglabad. Pag ako sa Ashigo, thanks God, wala na jud ko kagikuan ang akong paminaw, murag dili ko stroke, healthy na ko pirmi. Kay dili ko kapuyon pag-take na ko sa Ashigo. Ma'am, pila ka months ka kagainom sa Ashigo? Wala pa ko'y months gikan pag-inom. Pila pa ka-stab imong nahurot? 4 stab na? Oo, anak pa siya kakuan. 4 stab pa ako nakuan. Big effect sa mga naminaw or sa mga tao diha nga naay sakit sama nako. Ayaw na mo pagduha-duha og palit sa Ashigo kay daghan kayo nagbenefits. Ayaw sayangi ang kwarta kung gusto mo kaayuhan. Ayaw mo pagduha-duha og palit sa Ashigo Capsule. Kay mo ginay dako kay nakatabang nako. Ma'am, sa katong ano na sa palihog? Rodelisa Pidisani, taga Tubod, Lanao del Norte. Napamatudan nga masaligan og epektibo gayon. Dagan ay nalipay aning atong Ashigo Plus Herbal Capsule. Epektibo ni siya sa mga heartburn, stomach ulcer, high blood pressure, high cholesterol, gout, constipation, allergy, smallpox, food poisoning. Ang Ashigo Plus Herbal Capsule adunay main ingredient nga ashitaba. Nagitawag kini nga superfood. Kining ashitaba, mga kaigalaan, puno kini siya sa antioxidant. Ngi kini mo protekta sa imong kaugalingon. Aduna po ni siya anti-inflammatory properties og anti-aging effect. Sa mga medyo bungaw-bungaw na,
Kanang musakag hagdanan tapos muhunong lagkalit wa sa kabalo kung asan ako pasaka ba ko o panaog ko. Patay na. Bitaw ang kaning asitaba nga sagol sa Ashigo Plus. Maayo kay ni siya sa atong sa atong health, labi na sa atong brain function. Bosa dagan na kayo'y ni testing aning Ashigo Plus Herbal Capsule ug Ashigo Plus Herbal Coffee. Gitawag kini siya Ashigo Plus kay di lang asitaba ang sagol ni ini. Gibutangan po nato ni siya og turmeric. Nga usapod ka grabe ka power kay mga galang nga makaayo sa inyong mga balatian. Bosa, sa paigulatan, mag-Ashigo Plus Herbal Capsule na, Ashigo Plus Herbal Coffee. Available ni siya sa inyong mga suking mga parmasya. O available mismo sa radio station nga inyong gipaminawan karon. Maayong adlaw, Brother Bernie, bitok-bitok. Itago na lang ko sa pangalang si Randy. So kad nakapaminaw ko sa imong programa, wa na nay liso-liso akong radyo kay sige lang kong katawa dinhi sa among boarding house. Niyara ko dire sa Oroqueta City. Again, itago lang ko sa pangalang si Randy. Nagtrabaho ko sa usa ka department store diri Og nagpuyo ko sa boarding house nga duol rapod sa akong gitrabahoan. Walay nakabalo nga nakoy asawa. Nga na dito nagpuyo sa Maranding, Lanao del Norte. Nagtrabaho ko diri para mangitag pamugas. Wa gyud na kay balo ana sekretora. Ang problema nako, kay dugay nako walay bayad-bayad sa akong boarding house. Uy. O gusto nako papahawaon sa landlady sa maong boarding house. Dang! Ay, Randy, Pabrini, Randy. Randamay. Si Merlin, nasan ni ba? Ay,
Pre, kabalo ko na ka na sa sulod, gawas ya, gawas. Gawas. Ay, Merlin! Good morning, ma'am. The very beautiful, the sexy, the very gorgeous Merlin. The beautiful. Ayaw ko, sige, ginang beautiful, ha? Ayaw ko pa sakay, ha? Asa na imong gisaad nga bayad sa imong boarding house? Kailangan na nako na siya kay mamayad pa sad ko sa tubig ug kuryente, dagan pa kay ko mga bayro nun, pati sa akong kanang sa internet, dagan kay ko bayro nun. Kabalo ka, Ma'am Merlin. Murag na ikaw saban si mong daggoy ba? Murag niipik na gito imong diet baka na imong jogging sa buntag. Pag sure diya, lagi. O tanawa, murag niluag na imong t-shirt ba? Murag ni samot nakakagwapa ba? Mao ba? Labantayan ni mo kay wala ba ko'y kaon-kaon ay kanang wala din ako mag-breakfast. Wala na ko'y rice. Pure lang yun ko kanang crispy pata, humba, chicken skin. Yun po wala na yun. Mao ba na bantog lalagi kay bro feel na ko parang niluag nagbita kong t-shirt. Niniwang na ko. Mao galing. Samot angayan gyud ka mo niwang ka, Ma'am Merlin kay gwapa kay kag yun. Mao ba? Samot kay karandi ha. Mao galing. Mo bitong pwede sunod semana na ko mobayad bi. Oy nanapon na samo kay kasi lang kag sunod semana ba. Samo kay kayo mo lang gyud kong ginapaasa kay na pila na may batal nimo. Labo bitong daghang kay gusto mo puli diri sa imo ha tapos ikaw magpadili-dili ka. Ayo, pagsuko-suko tanawan na pangit na saga. Ay pagsuko-suko ba. Mawala imong kagwapa. Mao ba? Samo kay karandi ay. Tapos nabantayan ako ba? Ni-effect na ginang sige ni mog nus-nus bitaw. Katong kanang namo ko nabantay nga tagbuntag na kay sige ginanus-nus imong naong ba. Kuan man na siya kanang usa man na sa cassette. Uy nga ako napalit ang 99 pesos nga sige nus-nus signo para daw Muhammad mo bata ko. Ni bata ko. Na ni bata gyud kay murag gyud kag ni minus murag 20 years imong edad. Wala, uy, mo ba? Mura man, feeling kaya ako baragway effect na. Dili, na-effect. Uy, ni guwapag yun ka. Kabalo ka, Merlin, ni guwapag yun ka ay. Tapos ni Hamis imong naong. Kabalo ka sa sige ni, padayon nang signos-nos. Hantod mawala ng kunot. Hantod na ka ng kunot, mobalin sa liog. Mura na din kag pabo. O sa'y pabo, ikaw ha? Wala na, binuang lang. Niniwang na ka ni Hamis pagkagwapahan na kayo ni mo. Sus. Pastilan. Mao lagi, wa mga po ni Pulos. Nga, nagpagwapa ta, nagpasiksita, kay may nalang mahalin ta, parambot lang yun, mahalin pa baka ko ani, nga 35 naman ko, Ay, sus, kinuha ko kabata pa kaya ng 35. Kaya sa tinod-anay lang, sus. Kaya ako, kung gwapo pa lang lagi ko, sus, panguyaban ta ka ba? Siya mga pagsulti ni mo na Randy, paghilom dia, oy. Lagi kay, siguro, sarmang ko, ultimo ramang ko kay kung ako, adunahan pa ko, tapos, nasa ko ikabuga, sus, kanang mga beauty ni mo, ginaya akong ganahan yun ng mga beauty yun. Paghilom na ko dia, Randy, ba naman ka nag-ingong nga choosy, di mo ko choosy. Ang ako ang basta mahalon lang gyud ko panggaon lang gyud ko ana raman oy dili man mga kanang si pagtuon nimo nga kailangan gyud lugar mga alta sa syudad gyud lugar ang akong maganahan dili man gud kay mo na siguro ban lalaki murag na siguro ka gusto nimo pero gaduha-duha kay prasa ko o murag ma-intimidate man ko sa imo kay may pagka malditahon ba ka isugon ba ka mao ba maldita ra de kay ko ano oy mao siguro na ba. Mo galing ta. Angayan ra ka nang imong mubo kay nga shorts. Mo bitan na mga lalaki da ka nang pagmulabay ka mubo imong shorts, mo taghoy din sila kay hamis kag panit pero mo lagi kay ma-intimidate man sila kay sahay man gud ay lagkalain ha. Sahay man gud burog. Maldita ra kay imong dating ba? Mao ba? Oy mao di ay. Sige sabon na lang nako na oy. Sige so akong bayad ba kanang pwede sulod semana ra kanang upag sweldo na lang. Ikaw ba?
Last chance na Randy ha. Last chance na yun na. Ingon bayag yung ka nga kuan sud si Sino kapila na mo. Bro, ika-20 na ni nga sunod si Mana ba. Pasensya na gud. O ay nagkalagot lagi mo. Mawalay mo pagkagwapa. O gwapa. Sexy ra ba ka? Tayo pagpantalon, pag mubo og shorts. Kay mas angayan ka tumubo og shorts. Katog yung makita gini mong igot-igot ba. Mao ba ngayon day ko, diba? Lungon magugkuusahay. Uy nga, wala ko'y angay. Ay, sas nasilos na sila sa imo. Kana mga babae des ubos na grabe. Sa tinod nila nadunggan ako, nasina sila sa imo ha. Kay kana sila kay ilang mga paasos, dagan makay mga puntik-puntik, dagan may mga itom-itom, di prani mo ba? Nga hamis kayo. Mao galing, mao ba? So basta kay ni ipang makakong diet ka ha, tapos ni hamis man ka ko. Ni gwapa lagi ka sa mo. Kay kung lagi ako sus. Sa tinod anay lang kanang ay lang yung kalain, ma'am ba? Ay lang yung nagmanyakis ko, ma'am, ha? Pero kanang matag-adlaw, bito, ma'am, nga makita ta ka, ma'am. Sus, borg lain, gid akong paminaw, gid, ma'am, ba? 1, 2, 3, go. Ito na naman naririnig, kumakaba-kaba itong dibdib. Lagi na lang sinasabi, pwede ka bang makatabi? Kahit sandali lang, pwede ba? Sana pagbigyan na, sige na. Mukhang di naman yata ako. Pre, nakabayad na kasi mong boarding house, pre. Palagi, pre. Na, ako ganina nakabayad na ko, pre. Na, stricta na ba kaya na smelling yun, tanggal yun ka. Katong sa Picas room, ay wala ay gipatanggal na niya katong bae. Wala na niya gipang labay niyang mga gamit tao, no, looy kayong bayhana lagi. Mo lagi. Nako'y diskarte, ani, pre. Pre, ibig pagsaba, pre. Ikaw rin nakabalo, pre, ang minyo ko, pre, ha? Usa man na, pre. Panguyaban ako na si Merlin, pre. Kasi lang, pre. Natukan ko, pre. Ano naman? Ay, desperado na gyud ka, pre. Si Merlin yun imong patulan, perting pangitan ng bayhana na. Buong mga ipangingana, good. Ay, mga mulay, gwapahan kang Merlin. Pila na sige na nagbisa kung saan nagipang-nos-nos na iyang naong para mo gwapa. Tanawa ka ron, murag na-erase na iyang kilay, pati iyang ilong. Ako lagi siyang gignan nga, ma'am, kung gusto kag epektibo, ma'am, may pang imong inos-nos, ma'am, ka ng papel diliha, ma'am. Ay, grabe siya. Ikaw, bitaw, ikaw ba, kusuki ka mo simba matag Domingo ba? Pero hinawayong ka sa atong landlady. Pasaylo ako, Ginoo. Pero mamampoy tinood. Mo pa'y bating na wong. Tapos hilig pa mag-shorts na ang tiil ra ba, bakang. Unsa ka na, puti ang paa, tapos itom ang tuhod, Ginoo. Pasaylo lang yun ko, tapos makalagot kayo. Maupay dili itsuraan. Maupay maldita. Gisingil lang galing kag mayo, mayon din kag maldita. At inoon man po. Pati maldita, manggikena niya. Ako na rin, pre, nga. Sayangan mo kus kwarta, pre. Medyo kailangan ng kwarta dito si Mrs. ba. Munang tanang kwarta na ako, ipadala na ako dito para maimpas ato akong loan lagi. Muni karon nga, ang problema kay ang pangbayad sa boarding house mo, delikado no na igoan nila. Muna akong diskarte, panguyaban ako ni Merlin ba. Bro, wapam ni sa katilaw siguro ba. Seryoso, gyud ka na, pre. Seryoso lagi ko. Sama ka seryoso ng imong tingog nga pagaw. Pre, kung mauyab ito ni mo na Merlin, pre, matay, pre, hurot na akong bilib, pre. Tagaan, taga og
idungagan ko pa nag 2,000 na pre ang kuan pre para ipadala nimo dito sa imong asawa pre. Bitaw. Lagi. Kumauyam nimo na Smerlin, hurot na akong bilib nimo. Taga patagag 2,000. Bantay ha. Pero ay pagsabaangan ako yung asawa ha. Mapatay tanang niya. Ay kabala ka pre. Best friend ko nimo, di ko magsaba-sabaan na. Basta kay padayon na bantay ha. Sige, panguyabin na Smerlin pre. Bilib nagi ko si mong ginhawa pre. Kaya kini mo ng dagwaya na pre. Higa ang inabot ko ng piliting sumabay sa'yo hanggang kanto ng isipan mong parang sweepstakes. Ang hirap manalo ngayon. Dating ko sa bahay, ibaba ang iyong kilay. Ayoko nang ingay. Huwag mo nang itanong sa akin. Hindi ko rin naman sasabihin. Huwag mo nang itanong sa akin. Maayong gabi. Hi Merl. Oy Randy, kamanday na. Uy mong sada, sunod si Mana na beto, basi nakalimot ka. Grabe ba yun? Wapa, kini mo sexy, kini mo eh. Unsa? Sexy kay ka ba sa imong outfit karon ba? Pag ilom ragod diaran, anong sa may tuyo nimo? Wala lang. Nagampo mo gus Ginoo nga tanan na ako'y makita nga anghel karon. Tingala ko paggawas na ako, ikaw man rin ako nakita. Anghel sa imong mata. Sabay anghel. Sa may tuyo nimo, nagyo kay tuyo ba? Ay ko ingnag mo, hangyo na sagkahan. Saan na ba kasunod si Mana ba? Ano kumangyo? Ako lang ba nga? Tingala lang ko. Sa imong kagwapa ba? Ano wapang gyud kay uyab ba? Pag-ilom di ha, ayaw kong sugdi karon nga istorya. Di, seryoso ba? Di sa ta mag-istorya ng mga rinta. Ako lang ba nga? Kabalo ka, ma'am. Kung nag-abot lang siguro ta, nag-classmate ba ka tas college? Manguyab yun ko sa imo siguro ba? Pag-ilom di oy. Sa man taong ka, Randy oy. Wapa bitaw kay ka, ma'am. Sa tinan lang, ma'am. Kana bitaw mong beauty, ma'am. Muna akong ganahan, ma'am. Unsa nga beauty nga di man ko puti, lagumon man ko. Mo galay yung ganahan, ma'am. Exotic beauty. Unsa exotic beauty? Kabalo ka, ma'am. Mo nang daghang kay mga foreigners nga ganahan sa mga Pilipina kay barang piling na ako, mamurag na ako'y dugo sa pagka-foreigner. Kaya pagtanaw na ako sa imo, mo na itinuod nga Filipina beauty. Exotic beauty. O, paki-explain daw ng exotic beauty. Kana bang naong ba nga murag palaka ba? Ikaw ha. Imugi kong gabinuangan ha. Parang ipakatawa lang ta ka, ma'am. Parusang lungkot ang hati. Kabalo ka, ma'am. 35 na ka, ma'am. Bailag ka lain, ma'am. Wa pag ikasukan na kauyab, ma'am. Sige, kantsawig yug ko. Di, serious. Nangutaan na galing ko. Wala pa ko kauyab sukad-sukad. Oh, happy? Natubag na taka, happy? Mao na, ma'am. Kabalo ka, ma'am. Gwapa man ka, ma'am. Pero ka na, ma'am. Kanay mong tinubagan ba? Say, magminaldita na sag ka, ma'am. Nangutana lang ko, nagminaldita na. Di ka mahalin na nagsamot, ma'am. Di ni mo matilawan ang rurok sa kalipay. Ay, mao ba?
Baldita ra day kay ko. Nah, mabitaw ako nabantayan ni mama, baldita ra po kay ka. Mama, hindi ka mahalin, ma'am ba? Mao ba? Susala pa na ako ni karon. Wala Nay, nalagi ma'am, ay pagingana ma'am. karapat O, sige na, oy. Hawa na diribi. kaya Ma'am, kaya lang ba? Ma'am, na ako'y sulti sa imo ba, pero ay lagi kalain, mama. Unsa man na. Kabalo ka, ma'am. Sa tiyo lang mong naggadam gubi ako sa imo, ma'am. Unsa? Lagi, ma'am. Si damgo. Kabalo ka, ma'am. Nagdamgo ko, ma'am, nga nisulod daw ka sa kwarto, ma'am. Ha? Nisulod ko sa imong kwarto? Oo, ma'am. Dabi. Unya. Isalit kag sulod, ma'am. Tapos, naghubo kasi mo sinina, ma'am. Ha? Naghubo ko sa kong sinina? Dayon. Paghubo sa sinina, ma'am. Sus, wa man day ka nagbra, ma'am. Sus, grabe, ma'am. Hait kay, ma'am. Nakatutok sa ako, ma'am. Uy, wow ba? Dayon. Nakuyawan ko, ma'am, kay naghubo kasi mong pantalon, ma'am. Unsa? Naghubo ka sa kong pantalon? Oh my God! Dayon. Paghubo sa pantalon, ma'am, wa na ka namanti, ma'am. Mao ba? Wala, uy, lahina po na lang adamgo ni mo, uy, Randy, uy. Dayon. Tamo to, ma'am, nakamata dayon ko, ma'am. So nisulod ko, naghubo ko sa mga tubangan tapos nakamata dayon ka, so why nahitabo anak lugar imong damgo. Baragana gid, ma'am. So sabay kapingis ba ng damgo, ha, uy? Ang ako pag yun, ma'am, kay wa na ko nabantayan, ma'am. Kung nag-shave ba ka, ma'am, or wa. Uy! Pangilom diya, secret! Ma'am, pwede na ko lilion, ma'am, bi, kung... Ako lang lilion, ma'am, ba, kung kuan ba yun, ma'am, nag-shave or wa. Uy, pangilom diya, di mo ko ga-shave, di ka nang ginatrim lang na ako. Di ko mo to, ma'am, uy. Siya, di ka mo to, oh. Di ko mo to, mo nang gingon nga, to see is to believe. Uy, buang makarandi, uy, ay pag-ana randi ba? Patulan galing ta kakarong bantay kag yun, ha? Ma'am, patanawa ko, ma'am, bi. Pangilom na ko, Randy, tanawa, lilia galing, lilia. Hala, uy. Manaw, ikaw lang di, ha? Ma'am. Nilami akong paminaw, ma'am, kaya nakabira max ra ba ko coffee ganina, ma'am, before ta nagstorya, ma'am. Kasi pasabot ni mo, ana, uy. Ma'am, pwede ba, ma'am, nga padayono na tong damgo, ma'am? Kinapingis ko, ma'am. Ikaw gali, ma'am, napingis magay ka, ma'am. O saan lang ka ko, ma'am? Pagilom dia, Randy, ha? Pagilom dia. Ma'am, sige na, ma'am. Tiwason na tong damgo, ma'am. Uy, pagilom, Randy ba? Ikaw, Randy, kay anak ka, naraba kay uyab, no? Or na kay asawa, no? Nakakita ba rin ka, ma'am? Nga nako'y dala nga babae di askuan. Wa, manggit sukad. Sa bagay. Ma'am, sige na, ma'am, bi. Ingon magod sa akong ginikanan, ma'am, nga maningkamot yun daw ko hantod sa makabot na ako akong mga damgo. Daw bi, ma'am, kay ikaw makong damgo, ma'am. Pwede ba na ako na makabot karong gabi una, ma'am? Uy, samok ba ni mo, Randy? Ayaw, ipag-anak, Randy ba? Patulan bitaw karong bantay kayo. Kabalubi ka nga, wapag yung ko katilaw anak, ha? Ay, ma'am, para patas ta, ma'am. Kaya nakalili mo ko, ma'am. Na ako, ma'am, ay. Hala, uy, Ginoo ko. Ukas uyaan. Hala, gifted child wax. Hala, uy, ukas man kayang Noche Buena sa show mo. Hala, uy. Ka-emal ba inuakan fest ang Noche Buena sa show mo? Ma'am, sige, ma'am, ma'am. One time lang, ma'am. Sige na, ma'am. Sige na, ma'am. Kinibor ni Ipek na ang Biramax Coffee, ma'am. Ma'am, please, ma'am. Sagdi ko, ma'am, nga makabot ang akong damgo karon, ma'am. Pag-sure di ba? Pag-sure. Ma'am, diri ta sulod sa kwarto, ma'am. Kaya diri magdito, ma'am, nagsugod ang damgo, ma'am. Nara, ma'am. Ala, uy, ha? Maogyod ni? Ma'am, one time lang, ma'am, be. Ma'am, kaya to ni. Atong i-align ng imong kuan gutter, ma'am, kay hiwi gyud kay, ma'am. Uy, wala pa ba ko first time ba ginako ni siya, Randy? Ikaw bitaw, Randy, ha ka, ha? Hinahinaya ba ya? Ay,
Kaya bala ka man kayo itong hinay-hinayon, ma'am. Agay, Randy, agay hinay ba? Ma'am, hinay raman na, ma'am. Ulo-ulo pa lang na, ma'am. Randy, hinay-hinay ba? Agay, kalami. Sakit nga lami ba ni Randy? Agay, kajot lang. Uy, Randy, ano ni paspas na kaon ko hinay ra ba? Ma'am, mas lami diri kong paspas gamay, ma'am. Agay, Randy, Randy, uy, Randy! Ma'am. Randy! Randy! Pilit nating iniwasan ganitong mga tanungan. Mubalik ra ang Gugmang Giahak Drama Edition with Bernie Bitok-Bitok. Kung muna kay gibati sa imong kalawasan, ayaw na paghulat nga mo grabe ang tanan. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan, huwag kang nambalatian. Sa asigo kompleto ang imong kayuhan. Healthy life, happy ka, protektado ka pa. Mag-asigo ka na, epektibong masaligan. Mag-asigo ka na. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Pwede cute ka lami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Hello mga bana, malipay mi nga puotan mo. Mapinagkaon, wala mo'y bisyo. Sakto ang inyong remittance para sa atong pamilya. Pero dili lang diha kutob. Dunay espesyal nga kalipay nga among gipangita. Di ba mga asawa? Maunang maglagot kid mi sa panahon nga kami manguhit. Unya kamudayon ragtakilin. Feeling namo nga dili na mi gwapa, dili na mi humot, dili na mi lami. Di ba? Makapawala og self-confidence? Busa, aron haruhay ang panimalay, way talikdanay. Ha mga bana? Og aron kondisyon ka, sundugan ni siya. Tinuod na mga pare, doon ay pinasahi nga responsibilidad kitang mga lalaki. Ang problema kay dili na makakaya. Sige, kini ang tumara. Beramax Capsule! Wa na'y langan-langan, tumar na sa Biramax Capsule! Ania na ang sumpay sa atong istorya sa Gugmang Giahak Drama Edition. Kauban si Bernie Bitok-Bitok. Mag-Biramax Capsule ug Biramax Coffee! Kabalo ba mo, ha? Mga misis, matingala mo, ano yung mga mister, bata pa. Bata pa, makaingon mo nga, usa man akong mister nga luya naman. Kasi magduda na mo nga na, mas yun nilain niya akong bana. Pero in fairness po ba sa pagtuon ba no? Munang usahay ang mga bana, pagkuhiton ni misis, murag luya na, tungod na sa stress o anxiety. Unsay stress? Stress, pwede stress sa trabaho.
na-pressure sa trabaho, pwede money-related. Nagproblema sa mga bayronon sa tubig. Nagproblema ni Judith. Judith sa tubig, Judith sa kurente, Judith sa internet, Judith sa balay. O even pa sa marital problems na mo'y away. Anxiety, kanang may ngana. Nasa ihuna-huna nga basig di siya maka-perform og sakto. Kanang may ngana ba? Nasa ihuna-huna nga basig niya di niya masatisfy ang iyang partner. Ang worst yun diya kung ay depression ang imong bana. Manang usahay pag nagproblema inyong mga bana, muna ay mugtuhan, hindi mo, nang adi na mo gahe kay tiguang na. Muna yung mga bata-bata karon, sayo kayo ang stress, 35 years old pataas. Luya na si Tiyoy. Tungod ani, stress, anxiety, depression. Mao nang natay Biramax capsule o Biramax coffee. Ang nakalamian niya tong Biramax mga igala, kay again nani siya mga ingredients nga di lang ni siya actually good pampagahi lang good ni ang function nani. Ang Biramax capsule na mo nato ha, ang ginabuhat nato nitong Biramax. Nani may ubang mga sagol sama-sama ka nga maayo sa depresyon, maayo nga makaigo sa mood o makalagsik sa panglawas. Morning nakalami kanitong Biramax capsule o Biramax coffee, herbal ni siya. FDA approved. Mo nandi ka mabalaka ani mga igala. Ang Biramax coffee o Biramax adult capsule available ni sa inyong mga suking, mga tindahan, mga parmasya. O mismo sa radio station na inyong ipaminahon karon. Testingin lang ninyo. Testingin lang ninyo. Wa gyud problema, wa gyud side effects kay again kini kay herbal. Try na sa Biramax Adult Coffee o Biramax Adult Capsule. May basa kong mga danggo, doon na ba'y kawag ako? Kung maumangani may pagmatukog balik, bukawar ako buwag na mo. Kuyog-kuyog ba kunin yung duha, sumug-sungugon ka. Pasif nga kikilig, apan di ay nagsakit. Di ta uyak, walay ikawag ako, apan kung magselos ko. Ayaw pagbuot, sige na lang taanig ha. Pre, sigurado ka, pre. Sigurado ko, pre. O, tanawa. Iya maning panty, o. Gibilin na sa kong room, o. Hala. Matay, pre, no? Onya. Pildi ka. Ambi, tagay ko 2,000. Kaya padala na ko sa akong asawa dito. Diyon sa ni mo, pre. May galing, pre, kay nakaya ni mo, pre. Ay, Jesus. Pila ray pagpalong sa suga. Matay, pre, no? Horot akong bilib, pre. Horot akong bilib. Onya. Di ka mo bilib na ko. Horot na lagi akong bilib ni mo, pre. Horot na gi, pre. Sige, pre. Nay 2,000, pre. Tadabi, pre. Sure na. Siya ro iya kipong pabayron nga. Gipalamian na nako siya. Grabe. Ngigagi ka niyo, pre. Horot kita kong bilib niyo, pre. Horot na tanan. Ang ako diya nga maluwas niya kung pila sa diba ni mga 6 ka bulan sabi ko way bayad. Sugal lang sa ko ani. Ang ako lang ani nga maluwas ko kay dako-dako pag yung loan dito eh. Tapila ra bay sweldo nato.
Tadabi pre, unyag ma-inlove na pre si madam. In love siyang mata. Bahala siya diya. Ang ako diha nga pangkuan lang niya ko pangbayad lang ni boarding house. Pag maka-impas na ko, okay na, pasi din, uli din tas maranding. Pre, magkabaan ba ka na pre ha? Gabaan kong uroy. Ang ato diya nga para nis pamilya. Teo pre, ganahan pa ka pre. Moto pre, nga nahitabo pre, gitabunan lang akong alugnan iyang naong pre. Kay lisod man kay pre, pag tanaw na ko mo aksyon man og luya pag makakita ko siyang dagway, itong batiag naong ay. Mo nang gitabunan lang akong habol pre. Mao ba pre, mao ba? Sa mora lagi na pre. Basta nga to, kumbate lang ta pre ha. Ayaw lang yung sabad. Yung kalampag na pre, bantay lang yung ka. Kung hindi na ikaw ang dahilan, pipilitin ba ang puso kong hindi na masaktan? Kung hindi ikaw ay hindi na pipilitin pang umasa para sa ating dalawa. Hindi ganaw at hindi makagalaw, nahihirapan ang puso, pinipilit ay ikaw. Kung di tayo sa huli, awatin ang sarili na umibig pang muli. Randy? Kinsa man siya, eh? Ay, yes. Ay, pasensya ka ayo, day. Wala pagyoy bakante ani among boarding house. Ay, sorry. Asawa ko ni Randy. Asawa ka ni Randy? Randy lagi? Oo, si Randy. Ako lang ta siya ki-surprise. Kay birthday man ko niya ugma. Ikaw siguro to si iyang landlady? Si Merlin? Oo. Suminyo di ay si Randy? Oo. Wala ba siya magsulti? Wala siya magsulti. Ang gisulti ni Randy sa mga nga ulitaw siya, wala siya kabilinggan. Suminyo giday mo, day? Taga-asa day ka, day? Taga Maranding. First time pasag ko nakaani din para mag-surprise ka, Randy. Wala siya magsaba nga minyo siya. Pasabot nagpakaulitaw siya diri. Nagpakaulitaw siya diri. Oh my God. Burag di ni maayo galing. Ngano man di ay? Murag dili ni maayo. Kaysa tinud-anay lang day. Ang gisulti ni Randy sa ako, ulitaw siya. Munang nisugot pug ko, nga na'y mahitabo ka na mo. Usa! Sudah siya magtuyok-tuyok sa city-city. Grabe miga, pabiga, pero imagaya. Uy miga, halaga. Uy miga, halaga. Ana siya, dinig ko nga, tilaw-tilaw na.
banda, may na ni ron. Sa mga to, perti kayo lagi, agrabiha, get a perti yung kayo, Brother Bern. Pag uli na ako, nakurat na lang ko si Merlin ug akong asawa. Nag-abot sila. Ang nakapait na itabo, gipahawa ko sa boarding house. Og nag-away mi sa akong asawa, ni uli siya dito. Og miingon nga di na daw ko muuli og maranding o di na daw ako makita ang among anak. Nahulog nga 1 + 1 = 0. Sabayangay na akong buhaton na ni Brother Bern. Randy! Ang naitabo sa imo kay Mirisi Mayra Gaba. Mirisi Mayra Gaba. Mao na niya mga consequence lagi basta natay pambuhaton nga di mao. Ay nako. Randy, ani na lang minyo manggigapon ka, go back to your family. Mangayog pasaylo, so depende na lang po dahil kung pasayloon ka. Kung gibalyo gini mo imong pamilya, mo ra ginay solusyon, mouli ka mangayog pasaylo sa imong pamilya. Well, di lang po ko kabalo kung mapasaylo sa ka. Pero at least ang pinakalis na imong buhaton ron, mo ra gina ang mangayog pasaylo sa imong pamilya. Kaya at the end of the day, imo man ang pamilya. At the end of the day, gabiin na. Daghang salamat sa iyong pag-uban-uban. Ihinga mo tanan. I love you all. Bye!